Maayong buntag kanatong tanan. Viva Pet Senior! Anya kita karon sa ikaduhang Domingo sa tuig sa ordinaryong panahon sa atong liturhikanhong kalendaryo. O nisulod na kita karon sa ordinaryong panahon humaniini ang kasaulugan sa kapistahan sa atong mahal nga Senyor Santo Niño o padulong na usab kita mismo sa atong parokya nga magsaulog usab sa iyang kapistahan sa atong mahal nga Senyor Santo Niño. Ang basa nato sa unang bahin mahitungod ni Samuel. Si Samuel nga usa pa ka bata gitawag sa Ginoo. Unya wa man siya makaila sa Ginoo, mao nga padulong siya ngadto kang Eli. Og unya gipangutana niya si Eli o gitawag ba siya? Apan wa man tawag, giingnan dayon si Samuel ni Eli, balik og katuog diha. Tapad anang nanimbaron diha nga nagsugod nagkatuog. So balik nato. Tapad ngadto niya si Samuel pagkatuog. Unya gitawag na pod sa Ginoo, Samuel, marabag ikaw ba? Ipukaw ka sa imong bana. Day, natuog na ka? Oh, natuog ano man. Sige, balik og katuog, as kang buanga. So karon gibalik na pod siya tawag sa Ginoo si Samuel. Samuel, matadong kay ang pare nagwali. So mao kadtog. Mata na pod siya, balik na pod siya ngadto ni Eli. Ko Eli, gitawag ko nimo. Wa man, manawag nimo. Sa may ipabuhat nimo nako. Mao ko to giingnan dayon siya sa ni Eli. Sa sunod, kumutawagan ni ingna nga, sulti og maminaw ako kanimo. Mao to, pag ikatulo na gyud nitawag na sad, Samuel! Ayo lagi doka-doka diha do. Ningon dayon si Samuel ngadto sa Ginoo, sulti Ginoo kay maminaw ako. Pagkaninduta sa Ginoo nga manawag ka nato. Ayot ka, tawgon ta sa tungalan sa Ginoo. Pagkaninduta ni ana, panagsara kayo kana mahitabo. Kay usahay ra ba ang inyong papa, ang inyong mama, aritas mga batan-on una. Ang atong mama o ang atong papa, mutawag nato. Di ba? O di gani, maghimog bagtingan sa balay. Maghimog bagtingan. Aron, inig unang bagting, pagtawag na sa imo ikaduha, nga warning. Ikatulo, nga tawag, pagbagting, ting! Di pa na. Tawag pa na. Ikaduha, ting! Warning. Mutingo gani ng ikatulog, di pa ka moabot, ting! Bunal ang nagpaabot. Pero sa Ginoo, lahi, kung mutawag sila, di Ginoo, mayon na to. Di ang Ginoo, di mutawag na to, nga manitsit. Buha nga padre, pag-agi anak ko ng kahoy diya sa gabi, mga alas 12, na may nanitsit na ko na. Yang saman to, murag na may gapuyo anak nga manoy anang kuan padre ka ng kahoy. Magina sila. Pero ayaw magtuo og agta agta, kapre, duwende, wala na sa to huna. Ni exist ra na sila nga naay agta, lingay imong kilid, tanawa na sa. Agta na dili. Tanawa yung kilid. Sa pikas bahin, pikas. Sa to, tanawa, murag kapre na siguro na, kapre na. Tanawa. Kana siya, naa siya, tungod kay ang una-huna sa tao, gauna, na kuno'y kapre, na kuno'y agta, na duwindi, wala na siyang agta kapre. Gisakyan sa yawa. Nga, ang maong yawa, magpakakapre siya, magpakaagta siya, magkapaduwindi siya. Aron ingnon nga naa, pero ang tinood na, wala nga padri, kana bang duwindi sa among luyo, sa among balay, baka nang nagtubo bitaw nga, kuan nga yuta ni tubo punso may tawag na mo ana kanang wa gina na mo hilabti padri ano man
Na may magtungtong-tungtong diya nga gamay tao, bunguton ra man niya gamay. Gamay gani padre pero bunguton na. Usa ka nagmuda ko, aliwas na na. Oh? Wa lagi namo hilabti padre. Oy, kay naa may murag duwindi man siguro na. O hilom ka diha oy. Wa man gud nagduwindi gud. Himo-himo ra man as tao. Gisakyan sa yawa nga murag naay duwindi. Nindot man gud nagduwindi padre amiguhon kay muhatag man og gold. Di uy, mangawat na sa mga pawn shop dinis tua. Ngawat na gadto SMC pawn shop. Oh, ana diya sa ubang pawn shop, mangawat na gadto. Naihatag nimo sa bugti kinabuhi sa imong anak. Ingana ang yawa, makigamigo nato. Apan ang Ginoo, oy, di gina siya manitsit. Shh. No. Ang Ginoo kung makigamigo nato, di po siya managhoy kana mo yun. Oh, kahibaw na ko ha. Klaro na kaya kung tinaghoyan. Akong small. Sa himawon sa chicks inigagi, mulingi dayon. Hala, ako man siguro gitagoy kinsa kani nga guwapo nanaghoy man ako. Ana, sus paglingi niya sa dakong kahoy sa pine tree. Uy, tuwa man ang agta ngadto nagtustos. Kana di ay imong beauty angay ranas agta. Huh? Kasi siya may nitaghoy nimo. Lahi ang Ginoo kon siya mo duol kanato og makig-amigo nato. Be with me. Come to me. Nganuman, kay siya musulti gayod. Nakailagayod sa iyang ngalan, sa imong ngalan. Matawgon kaniya, Denise, mata, ali, nako. Tanawara? Huh? So, nga na ka maanindot ang Ginoo nga muduol nato. Nan mangutana ta, kanang nakigsuod nimo dili jud ka mo diretso dayon og huna-huna nga makigsuod dayon ka sama ni Samuel nga diin wa tabula rasa wa siya makaila apan sa gidugayon didto pag-ingon ni Eli kaniya ingna sulti og maminaw ako didto nakasabot si Samuel og kinsa di ay kadto ang nagtawag kaniya. Ang Ginoo manawag kanato ilabi na sa panahon nga kita anaa halayo kaniya. Ang Ginoo manawag kanato ilabi na sa panahon nga anaa sa kakuyaw ang atong kinabuhi. Ang Ginoo manawag nato sa panahon nga kita nag-inusara kay gusto sa atong Ginoo nga aduna kitay uban sa panaw sa atong kinabuhi. Mangutana ta, kinsa man ang imong uban sa kinabuhi? Kagahapon ni niduol nako human sa pag-blessing nako ngadto sa Tuburansor sa akong amigo. Blessing ko ngadto. Diha din niduol nako kagahapon pag-abot dinhi. Paabot magud mi nga ang ikaduhang hutong sa bisita mo adto nila na wa man lapas man so mauto na lakaw na lang mi pagabot gyud dinhi gyud sus didto na yan ni doon ako padre nagkurog-kurog kung sa man kakaon kag ice cream wa nangurog ko padre ano man sa may hinungdan kanang niingon madtong tambalan ano man sa gihuniya kanang na ako no kuy abyan o hilong ka diha di ako kunong hikapon be na ba kay abyan kuha man wa man kay abyan isa may abyan kuno nimo unang kuan man kuno na ang sa wala kuno padre black lady mo ba nya puti na dili itom black man nakisa sa pikas white lady man kuno na padre oy puro day na mga yawa di ay puro day na mga yawa di ay nya tinuod na padre nga na ako'y abyan ay dali sod sa simbahan ako din siyang gibira din simbahan. Ako din siyang giingnan. Kanang naa sa sintro, maunay atong abyan sa kinabuhi. Ayaw tuo ni ana nga naay abyan ka, nga lain kundili ang Dios lamang. Kana di ay padre sa panahon nga ako mohimo og dautan,
kinsa may akong abyan. Naagyod na ang Ginoo sa tanang higayon, imong abyan, dili ang dautan. Apan nganong makahimo makog dautan, Padre? Ako siyang gitubag, kay ganahan man ka. To become a friend of Jesus is not an absolute way that you will not do the other way around, which is sin. Kaya nga naman, ang Ginoo nga atong amigo, tuod masakitan siya, nga ikaw mubuhat og dautan, apan di siya makapugong nga muhimo kag dautan. Nga sa ato pa, ang atong pagsunod sa Ginoo, dili unta nato himuon nga whether lang. Kundi sa tanang higayon, iya ta, nga naman, kay gitahasan man ka sa Dios nga maoy mo paila kaniya ngadto sa imong isig ka tao. Ang pagkaamigo dili usab susama sa imong amigo sa kalibutan nga kung daghan kag kwarta, uy Maria, sus tampo sisukan ka sa daghan nimong amigo nga mangita og usa ka ganir og unya magpalit niya tong lamian kaayong bino nga pulutan nga lami sad kaayo. Mao na imong amigos kalibutan, daghang kag kwarta, daghan sila. Wa kay kwarta, mas baho pa ka sa utot. So kana apan ang Ginoo dili manindot man ang panahon sa imong kinabuhi o dili, siya maminaw kanimo, siya musulti kanimo, siya muuban kanimo. Arita sa ikaduhang punto sa atong santos nga ebanghelyo karon, gihisgutan ang pagsulti ni Juan nga magbubunyag uban sa iyang duha ka disipulo. Ani ay nating kordero sa Dios. Og unya gipaila dayon ni Juan ngadto ni Andres og sa iyang kauban. Og unya nangutana si Jesus kanila, unsa may inyong gipangita? Rabbi, nga sa to pa ang Ginoo. Pagkaninduta kun sa atong pagpangita sa matag adlaw nga paningkamot sa kinabuhi, ang atong gipangita ang Dios. Mangutana ta, unsa may ilhanan og unsa may timailhan nga ikaw nangita sa Ginoo? Kanang ang imong kaugalingon dili gyud mahiluna. Tuwa na ka didto, di gyud gihapon ka. Nisod na kag trabaho, wa gyud gihapon. No, dili gihapon ka, wa ka ma-situate. Adto na ka didto sa nindot kayong lugar, miuli jud ka. Nisakay na kag barko, wa gyud gihapon, balik naog na sad ka. You are not happy. You are not contented. Adunahan ka. Murag wa ka kakitag meaning sa imong pagkadunahan. Gi-give up nimo ang tanan. Na kay trabaho, abogado na ka, inhinyero, magtutudlo, adunahan sa tanan. Masulubuon ka. Usara di ay, musod ko sa pagkapari. Basig dinhi ko malipayon. Uy, pagsod niya sa pagkapari, pagsod niya sa pagkamadre, iyang biyaan ang tanan sa kalibutan ug didto nakita niya ang kalipay. Nindot kayo nga mao'y mag-una, sus kung ang problema, tuwa na ka, napari na ka, na inhinyero na ka, ug unya didtong dapita mubiya na ka, nahilo na, naunta ka, apan nibiya pa ka. Unay gitawag nila nga tinapay na sana naging bato pa. Og dihan dapita atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Kinsa man gyud ang imong gipangita? Kung sa Ginoo ang tanan atong madawat, apan sa kalibutan lisod nga dawaton. Ang kalibutan dili man muhatag sa timos nga kalipay nga susama sa masinati nato sa Ginoo. Abi tay daghang kay mangutana namo. Kanang kinabuhi ninyo Padre, lisod man kayo na.
Kay ang tao gipakatao man gyud nga na si Paris. Kanang inyong kinabuhi nga miyatis igsud sa kwarto ninyo ang inyong musugat mga libro tun-anan nya pag katuog ninyo diha sa inyong katri tanday rag unlan tanday nimo di mo sukol pagrahan ka na paday o ngano man di ay dili ba dita malipay og unlan ra kana siguro kung sa imong bahin dili ka malipay nga unlan ra o dili ka para niini nga sila nangita sa Ginoo karon nga ilang nakit-an duna pagyud sila'y laing gipangita ug asa nagpuyo ang Ginoo. Ikaw, mangutana ta sa imong kaugalingon, asa man ka nagpuyo? Atong himaon nga ang atong gipuy-an si Kristo. Sa imong relihiyon karon nga imong gisudlan nga ikaw sakop niini, feel the presence of God in you. Be contented, be satisfied. Learn things of our religion. Teachings of our religion. Mabito ng uban mo ingon, naa na unta, iyan ang nakaplagan. Apan mingon siya, nalibog ko. Bati man ang mayong ka, kaniadtong katoliko pa ko. Palahubog ko, kaniadtong katoliko pa ko. Inigwali, matog ko. Karon nga ni anak ko, skolorom, adadi na mao, mga igsuon. Ayaw i-compare ang imong kaugalingong kay ngano man ang Ginoo imong nakaplagan og nganong mitoy hakaw man ka og lumpat ngadto sa lain. What's the reason behind? Could it be personal or just only that you are searching for more? Atong katunan ang gihatag nato sa Dios aron sa ingon makita nato ang bili niini sa ato ang kaugalingon. Kita nga nahisakop karon sa iyang relihiyon nga iyang gitukod, dili unta nato kinihimuon lamang nga alibay aron mas musulbong pa ang atong kahibalo sa pagpangita pagyud sa kamaturan. There is no other truth beyond to that except Jesus Christ, whom you have known, whom you have seen and met, my brothers and sisters, before you are knowledgeable about Him. Sumasato pa ang Ginoo pagingon niya dali nga ri gitultulan pagyud sa Ginoo o gipakita unsay puy-anan og sila nagpabilin kaniya. Gani iya pang giawhag si Simon ni Andres iyang giawhag ang iyang igsuon nga muuban usab kanila mission and commissioning. Si Pedro giingnan ni sa Ginoo, ikaw si Cephas ato pa the rock si Pedro atong pangayoon sa Ginoo nga unta kita karon nga nahilo na dili na unta pa mangita og lain nga unta kita nga nahibalo na ato pang patidluman ang atong kaugalingon sa kasinatian nato sa Ginoo nga kita nga karon naglawig na dili nato tugutan ang atong kaugalingon nga mahisalaag. Sa atong panaw sa kinabuhi, himoa nga si Kristo mao ang timon sa imong pagapadulngan. Kay pinaagi niini, ikaw nga nagsakay sa maong bangka sa katawhan, ikaw nakighiusa sa Dios og ikaw naghimo sa iyang mga buluhaton. Amen.